kuan usahay. Dili ba ka matingala sa mga lalaki usahay nga nuudan kayo sa mga babae? Di ba kabantay ka na? Bantay ko na pre. Oh. Ano lang po ng mga lalaki nga magluod-luod man. Kaya usahay magud. Kabalo ka sa mga lalaki mare. Buhaton lalaki man gid ko, lalaki ko. Buhaton gid na namo tanan. Kutob sa mga makaya para lang sa babae. Okay. Amo sa usahay mga babae, pero kini yung Waingon din mo, sige ako kag pang jamming na po. Di ba yun na ng mga babae? Oo, basta yun na lang. Yan po din, mga lalaki po, dapit-apit po na yung nana mo niya, pero dali ra kayo makuhan. Tapos, kanang mga babae, may hindi, isos, jamming, rigid kayo ka, oy, di ba mga anak, hindi na. Jamming na kayo, wala sila kabalo nga, seryoso na kayo ng lalaki. May lang na mo sa lalaki nga ginuang ka. May lang ko na yung sa lalaki na kinarong bagola. Ikaw pre, unsa may masulti nimo sa mga babae? Kasagaran sa mga babae karon, di ba materiya, unsa ma-comment nimo sa mga babae karon? Sa babae karon og babae sa una. Aw. Kung ako'y pasulti yun, mas binta tong babae sa una pre. Nga naman ba, ano itong babae sa una? Kaya ang mga babae sa una, dili man hilig og kuan jud kanang technology ba? Oh, karon kay world of technology naman gyud taron. Halos tanang lihok nagkinahanglan og technology. Sa una wala jud na sa una. Kato sa una, technology, murag wala kay problema ba? Pero maglisod lang gyud kang communicate sa kada isa sa to. Pero sukad nga nanay technology, dali na lang kayo. Oh, karon sa una mangod sa walay technology. Sa walay technology, katubi tong sa walay technology, dali ra siya makaanhi. So karon nya walay technology, walayo na siya perme. Nabantayan ko na pre. Sa una nga wala kayo technology, mao lang ito lisod kay da communicate, pero karon nga nanay technology. Nawa, ang tita na may haptik pas emergency. Lagi, wala ba? Tinoon na mare ba? Ay, sa jamming po tayo. Kani si Marie pre. Lugay naman yun nga ko. Pila na kay kakatuig wala man kuan mo rin. Nagbulag mo sa bana. Siguro mga 3 years. 3 years. Oh. Sa tulo ka tuig nga bulag mo sa imong bana. Unsa may naba kay kahingaw or kamingaw or unsay nasa imong una-una nga kanang gusto ba ka mga mag-asawa na po or gusto ba ka nga single? Unsa may gid mong una-unaan nga samtang nag-isa nag-inusara kasi Kuan, kanang, wala, dili ko ganahan nga kanang nana nga. Para mangyapon no, mabot ang panahon nga na-inlove ka, diyaan ra mangyapon ka. Ana rin no. grabe siya. Pero unsay masulti nimo sa kuan ni Marie? Tan-awa nimo si Marie. Murag wa ni agig ninyo. Oh, murag wa ni agig ninyo. Unsay masulti nimo sa yaha ba? Katawa ba ka tinuod ba? Unsay masulti nimo sa yaha? Kang Mare? Oh, Akong masulti is kuan. Guwapa gyapon siya. pag-apon no. Jamming gid kay mga lalaki no. Titinuod man na kay kamo nga artista ba? Pero wa lang ko kailagin sa tong artista ha basta na bana na akong Marie kay mga 23 anyos. Ang iyang edad? Oh, Karon dili oy 23. Pila man day karon Marie? 25. Oh, tanawa ra 25. Sa iyang edad, bata noon pa gyud kay siya tan-awon. Oh, kanang kuan, kanang edad niya 25. Karon ang edad niya 25, dali ra makakita gwapo. Kana hinuon ang babae dili seryoso. Oh, ana yun. Pero paminaw na ako. Labi na ang babae dili seryoso. Huwag gawas ang iyang pagkapasmado. Tinuod na ko ba? Tinuod ba na? Magkatawa ko, magkamurad ang mga kuan mga pas. Tinuod ba na kay pero kasagaran mo sa babae karon kung naa kay anak, apoy anak. Datong. Kung may kwarta ka, igugmaong ka. Pero kung wala kay kwarta, ingon man na nga magkuan kaning makapaabot mag-ingon ana bitaw paasahon ka. Masulti o natos Mari, unsay masulti nimo ana Mari? Tinuod ba na Mari? Tinuod na no. Para sa imo babae man tinuod man na siya nga kuan. Unsa man ganun sa pag kuan? unsa kanamitan pag gusto ninyo sa lalaki kay naay kwarta nya. Ang lalaki wala. Di ba usahay maguna-una sad mo nga ato ako siya kay kwarta, mahatag akong kinahanglan.
Pero Tama saan ba? man na, pero di man tingali kung ang lalaki nga na kwarta o bulay kwarta. Nana, kanang, Oh. Pangitan, siya nanguyab sa imuha. Nya, nasa kwarta, nasa ana. Ako bang saan man ang naikwarta kung pasakitan, ragyapon ka. Oh, ana gyud. Di ba? Nya ako nga nahigugman sa imuha nga walay kwarta. Pero tinuod ni ako Ano nga gugma. Pero ikaw pre, asa ka? Naa kay kwarta o mawala siya? na ako'y kwarta. Piliun Ay, ako lang mo. na ako'y kwarta. Bahalag mawala siya. Mawala siya. Mahalag mawala siya. Kaysa mag-antos kung nga naa siya nga kasakit rang dala. Kasakit ang dala tungod sa imong paghigugma. Tungod sa akong paghigugma, ug tungod sa iyang pagkamaldita, mao nang wala na hulma. Tinuuna. Tinuuna. O napay mga babae nga abti kay asa ka karon labi nagbago kang haul og guma. Mao na Wala iyang pre, sistema. wala na hulma ang iyang gugma. Mao nang sistema. Oh. Pero kani siya Ashley di mo tinuod pangalan mare. Wala na siya Ashley Ando. Ashley Bim Ando. Ashley Bem Ando. Oh. From the word ando. Kanang word nga ando, dali ra kay napakaunog makdo. Ay, kana. From the word ando. Kung sa Tagalog pa, palagi kayong magkasundo. Oh, kana. Oh. Kasi, Madam Ashley, kani siya, kabalo kani, nani sa kilid sa warehouse nagtrabaho. Ano naman? Oh, katawa. Tawa ko, no? Kanang kilid sa warehouse ba, kanang bitang painitan, pagot mon ka, dito ka mo anto. Andon ako. Oh, Andon ako. Oh, Ah, diba? Diba ka nang gutmon ka, wa kay laing kaduulan diya sa kilid sa warehouse, dito rayog ka. Pareha ko datong naglisod ko, wa ko'y laing giduulan. Andon siya. Siya rayod. Ah! Pero lain pa ato nga tinood na ang amo ra yung ipakita sa mga babae nga isip ng lalaki kana rang yung kasaligan kanang dili cheater Cheater. oh cheater na kana kung mabilig balay pwede pod ilaan pero kanang kuan yun ba nga kung ikaw ra yun Mga yun. ana ba dapat mo ibang nga basta din ako mag-say mare pero wala yung i-comment ni mare. So, unsa man ning paana to ron? Alam pag uyab-uyab din. Dili na ako maguyab-uyab boy. Okay. Kaya lagyan mo na nasa kong kasing-kasing. Basi dahil ka nang katanaw sa ato akaron nga nangita ng uyab. Depende. Ano lang. Pag gusto na ko, pag type na ko siya. Oy, ikaw katanaw ba kay mangita mo ng uyab o? In regards sa mo ani, Asa ka nang nagtanaw? ano nagtanaw ba? Ah, Ayaw lagtanaw dito pag hayla na. Hi. Hi, mga. Ano ba? Hi. Hi. Nara ko diri magpabot sa imo ha. tanaon. Kung kano sa man ka mo balik. Dawaton gyapon taga. Tama na ni istorya mo dito. Tama na yan kay murag gyapon. Adto ra mo sa mga gugma-gugma. Pasakitan ra gyapon mo. Pexman, Mega ta. Dali ba dali? Mega.